Anya laki din! Ay! Ayos! Siyak manantinag nga bakit isugal kakadwa? Hey! Dakkel manantina ba kaw? Nagswerte ka lagi ti nagsugsugal na nadura. Siya kakanain ti mga habak. Kawan mo't aji poy. Apay kapoy aya. Nasa diskarte lang yan ako na na. Anong kwarta pagsugal ko? Ay, inipos mo amin eh. Ay ka, bumawi kan tulangan. Inton sumarunaw pa nagsusugal tayo, Jipoy. Una, talaga bumawi akin to sumaro na pa nagsusugal tayo. Sigurado asyak tumiti mangipos iti kwartayo. Para makitan tuwa, Jipoy. Ang magando siya tumanan, mangibus iti kwartam. Anya? Ay, bala. No awanan ti kwarta pagsugal yaw. Ay, kagawid ak nga rudan. Yawid ko amin na kwarta yaw. Nay, kwarta mo dita bilbilangim dora bakit? Why, nataw. Nangabakak manan iti sugal. Aya. Rumwarak no madamdama. Tinak gumatang iti baro at TV ta. Mabalin pa'y mo di TV ta dora bakit? Saan ka na gumatang iti baro at ibay? Kaya't ko nga ron ti gumatang iti baro at TV, nataw. Di nakman pakibiyangan. Takwartak matigatang kaw. Anya laki din. Sika nga rin ti makamo. Ibagbagak laang met, mabalin pa'y di daan at TV ta. Di kalatan ko mun kontra, nataw. Wan ko namlatan no aday bagakan ka. Wan! Wine, bakit? Kasta ti kayat ko, nataw. Wan ko namlatan no aday bagakan ka. Wine, bakit? Anya lakit din. Napanan ni nanang, tatang. Naglugan mo't iti tricycle itay. Mapan ka nung arod gumatang iti baro at TV medyo sintro ti ilay. Anya? Mabalin mo't di TV, tatang. Agan andar pa'y matlaan. Imbaga akong dayta. Awan ka no ti bibiyang ko. Kandiyak ka no kontraan ti kayat na. Anya lakit din ni nanang. Wen kanulatan ti isungbat ko kenkwana. No da ibaga na kanyak anak ko. Kat, nangalaan nga rod ka no ni nanang iti kwarta na pagkatang na iti baro at TV, tatang. Nangabak iti sugal ni nanang mo. Iso nga da kwarta na ita. Anya lakit din ni nanang. Talaga sumok na ti agsugal. Nabayagan ang aramid ni nanang mo ti agsugal. Dandan ni di pa'y manganan dito balay. Ijay latan pagsusugalan ti ayuyang na. Di na pa'y lakit alaing nga rod dagiti pungan kan ulis na. Taumyanan di pagsusugalan. Na! Oh, Ha? anyan makunamitik ka barbaro at TV ta. Natulagay. Nagdakkel mo't ati biday ta ginatang undora. Uray, basit lang kumamot Anya kalaki din nataw. Kontra manan ti kayat ko. Dayta dakelat TV ti ginatang ko. Tapno makita ta na imbag dagiti rupa dagiti artista iti TV. You know? Aya! Nay! Kaslawan raragsaka manadaan tayo ti barwa TV. Nataw? Ay, saan man bakit? Nagragsakak to, pay. Ragsak. Aya, ayos. Ay, adadakla TV ta. Ayos. Kas ka lamang luklukaw, nataw? Ha? Disnogan ka magkita. Anyan lakit din ni Dora. Sa anak amang lukluko. Naragsakak at talaga. Anyan lakit din. Hagdakal TV, me. Hagdakal.
sana mabigbigat, Dora bakit? Ay kat, mapanak manan makisugal. Marikrik nak ang mga bakak manan nita. Anya, mapangkay di pagsusugalan, akas tatilangam, Dora. Ha? Apay tilangak ako nam? No di ka pa'y nakasagay sa imag. Di kan sa pa'y nagmulumog. Kasla kaririing mo pa ilaan. Ay jak masangaw ti agsagaysay kung nagmulumog. Tinapatag, makasugal akaon. Di mo pa yan masangot ti agdigos. Nagbangsit ka. Di ka lang mabayin ni pagsusugalan niyo. Ay, awan bibiyang da kanyak. Agdi ko sa akno kay kayat kaw. Alala, inakon. Sikan ti makaamu dito'y balay. White! Unay. Sa takanayin ti makaamukit dito balay. Day talatan agsugsugal ti raramidam. Naa. Adda reklamo. Awan! Nato! Awan! Apay ko mga reklamo ak ngay Dora. Ha? Mapangkakit din yung pagsusugalan niyo. Ang mga numaladaw kan. Yan lakit din aya. Apay ngay. Tsaka man lang mga abakan. Malas itangal daw ah. Lalaingam ngamin ti agsugal ando. Baka kami day ta kwartam no kapoy-kapoy ka. Ay, inaramid ko amin na nakabalak ng talaga ang malas itangal daw. Nagsasaro nun ti abak ko. Bagka pa yata, kanahin ka ang mga abak iti sugal na Dora. Nalaingak ngamin ngagsugal, landoy. Adda diskarte. Oh, anya ngay. Ituloy tayo pa iti agsugal. Wano, isardeng tayo. Sige. Dapay magkit di last money ka. Sige, ituloy tayo lahat tatag sugal. Sige, makamu ka, andoy. No maabak ka pa ita. Mabalin mo, ti agawin. Anya? Nay, kwarta ba din na itabilbilang ang abakay? Why, nato. Nagabakak manan iti sugal. Manay? Rumwarak. Dadamapan ko gatangan ni Jay Sintro ti ilay. Na, anya manan nga iti gatangam Dora. Gumatang akiti kabarbaro a refta. Rep. Why? No mabalimpay mo di daan aripta. Ay saan ka na mapan gumatang? Sayang lang ti kwarta. Anya laki din na daw. Ha? Saan ka day ngayon bagakon ken ka? Awon latan ti sungbat mo no aday bagaken ka. Nalipata mo day tangay bagaken ka na daw. Ay saan man Dora bakit? Apay kumangay ang malipatak day tanga imbagaam. Gay! Apay nga rin na kontra manan ti kayat ko. Ti gumatang iti baro ref. Ha? Sige, makaamo ka latan Dora. Sana balit kwartam mo ti igatang mo iti kabarbaro aripta. Kisumait. Iswadi kan kumun kontra kanya. Bakit? Anya lakit din aya. Nagdakulon arif day ta ginatang yun nanang. Dua mo tiri daw na. Ay, nangi na dayta, Sonya anak ko. Kabarbaro pa'y ang modelo ti ref dayta. Adda pa'y laang mo ti daan arif yo. Nga mapay agimatang kayo pa'y laang iti baro nanang. May saka mo, Sonya. Timawid ka kanitatang mo kontrabida. Nanang? Imbis na maragsagan kayaw, tada ka barbaro ng appliances, dito'y balay. Anya lakit din ni nanang. Ibagbagak lang. Di ka nagsaupay, Sonya. Nuawanan ti umay mo ibagakan niya kay kaagawid kan. Anya? Adamanan ka barbaro nga appliances yo kabagay.
Apo, baknang kay samot dun, kani ipagdora. Anya abak ng asasawon kita kabagis. Katas ng sugal na kitang appliances. Aya? Word. Amumatan ni Dora nga asawa kabagis. Na isa mamapan makisugal. Isulatan at yararamidan na. Ay, san abali tamang abak mo't ni ipagdora, kabagis. Amom kabagis. Jaklat na nagsasao, may panggap iti panagsugsugal na. Tagriri kami laeng. Ay, di na kaya't ti makunkontra. Kasta aya kabagis. Katuwain. Tunggal mga bak iti sugal. Apo, at dagatangan na. Kunamlansan ang maibusan iti kwarta. Piling bak nang nagsasao. Anya lakit din dahi atao. Kat, napanan nga rin ni ipagdora. Awan mo't iti balayaw. Ay, napanmanin iti pagsusugalan kabagis. Isumit lang ti maturturong na. Awanin ti sabali pa'y. Anya lakit din na ya. Kano ang mga bakit isugal kung nani kabagis ko ipagdora. Agpaiso aya. Ay, agpaiso dayta ipagmarta. Inaldaw ang mga bakakiti sugal. Apayaya? Ay, pautangan nakman nga ro iti kwartam ipag. Total, ado mo ti kwartam. Pautangan nakpay laeng. Ta ada importante agatangag. Manuaya ti utangem kanya kipag. Oray, 5,000 lang ipagdora. Nagdakulan ipagmarta. Ay, basit lakan ka dayta, tabak ng kamutan ipag. Kabarbaro pa yung appliances yun. Wan, sige. Mabit lang, tinak mangalay ti kwarta nga ututangem ipag. Wow! Woo! Nagimasan ti si daen ta itabakay. Talo aputahe ko naman. Hay! Kakaisunaan na nga bakakmanan iti sugal, lakay. Agpapastangag sida iti naimas. Inaldaw ka ang mga abak iti sugal abakay. Iso abak ng kamutay. Wala, lakay. Adda swerte iti sugal. Iso akanayo na ka mga bak. Diskarte lang dayta, ako nada. Aya! Ala, maganda kita tanay. Ada pa'y papanakin ton madamdama. Anya, ay papanamanan nga bakit? Kagap-gapom lang iti pagsusugalan, rumuar ka manay. Ada mapan ko gatangan ni jay sintro ti ilay. Gumatang akman iti kabarbaro as sofa. Sopa? Ne, numayat pa lang medyo sopata. Apay agumatang ka nga eh. Dayta ka manan ako nakaw! San ka di nga imbaga ko na di nakunkontra ni ti kayat ka? Ayun gaya man niya. Nalipatak mutan bakit? Ala, rumwar kalatan, tayong kagatangan di ibagbagam asopa. Anya lakit din aya. Imbak pa'y kada kayo, takabarbaro mananday tara sofayo ipagdora. Ay, ipagmarta. Kagat-gatang ko dayta as sofa. Nangina dayta kitam. Very original. Wow! Sana ula ko nada ipagdora. Baknang kangaminan, iso magatang mo amin ang kayat mo. Imay ka kadiditoy. Tapno bayada mo ti utang mo kanyak. Ibag. Kwa, pasensyakan ipag awan pa'y pagbayad ko. Kinapudno na, umay ko panayunan ko madya utang ko. Anya? Wan, ipag. Uray, 2,000 lang ko mati inayon mo, 5,000 na utang ko. Napatag ngamin ti pangaramata kiti kwarta.
Alakalin pautangan ako ni ipag. San abale, ado ti kwartam kun apaw pumipintas ka pa ay. Kun, nay, agasam, adaman ka barbaro aso pa ayo kun kabagis ko. Ano? Wine. Okay. Mabit lang nga ron di pa. Ay nakalaan siya kwarta ng autotangang. Nagdakkel kan heavy duty a washing machine ti ginatang yu ananang. Nginginaon day ta a washing machine Una, sunya, nakaw. Kakaisuna, nangabakak manan iti sugal, di kalman. Anya lakit din ni nanang. Tunggal mga ba kayo iti sugal, gumatang kayo matan iti appliances yaw. Of course, sunya. Nginginaan namin na, dagiti usarmi kan ni tatang yaw dito'y balay. Can't you say? Ngam nagapumot iti sugal, tinggatang yu kadagiti usaryo nanang. Aday ta ka manan ako, naksunya. Kontraam manan, ti kayat ko. Pada kayo kundi tatang mo, kontrabida, iti kayat ko mapasamak. Nanang. Imbes na maragsakan kayo, iti araraminan. Hanggang, saan may? Takontrahan nyo amin, nakayat ko. Kurang pa'y kididay ta ginatang ko, Ha? Gumatang at tupay iti kutsay. Anya? Wine! Mapanak manan makisugal intron bigat. Patsa ka mga bakak tumanan. Ay, anya lakit din ni nanang. Ala, makamo kayo latan iti kayat yung aramidin. Kasanungay, nanadura. Siyak mutin tinangabak kita. Nagsasaruno ti panakabak mo. Ay! Mahala si tangal daw Sa pahintay kami nun na kwarta. Ay, kagrimidyo kayo. Ano kaya tiyo pa'y tagsugal, nana? Umawi akin ton bigat, Jipoy. Talaga amang remedyo akiti kwarta pagsugal ka. Diyak kaya timabak. Okay, tanya pa ilang arot aramidan nyo ngay nanadura. Sakmatan at isumublat iti nagtugawam. Agawid kayon, tani awamatan ko tayo apagsugal yo. Sika siguro ti malasan doon. Da ka nga miniti malikudak ka. Nyalakid din na yan, nana. Lalaki. Di nakman pabasulan iti pan nakaabak yo. Pumanaw kayo kit din dita nagtugawan yo. Tasakmatan ti makisugal. Nay, apay ngay. Awan matan dito bala di ka barbaro at TV tabakay. Inlako ko na. Apay ngay inlakom ngay. Ito pagbuy-buya akit pelikula da ijay. Na baka kiti sugal. Isungin lako ko. Bumawi akita iti sugal. Iso dinakmalasan si ka. Di na kunurayan namang rabi dito'y balay. Mga naktaw na di pagsusugalan may. Okay, Dora bakay. Kasanungay na Dora. Naabak ka manan iti sugal. Naibusan ti kwartayo. Ipasublat yung matan na iti sa baliday ta nagtugawan nyo. Ay, papaw, malas sa talaga. Nagsarunaw ti pandakaabak ko iti sugal. No, kaya't yu ti bumawi, edi agrimedyo kayo iti pagsugal mo. Kauna, talagang agremedyoak. Diyak palubo sa maabak at tumanain. Sige, pumanaw kayong harudan dita nagtugawan nyo. Tadamat sa bali nga umayag sugal, nanadura. Nay, apay ngay nga awamutan dito baladya ka barbaro areptadora bakay. Inlako kaon. Apay nga inlakom nga jerep kat usaran ta day jay. Kaya't ko ti bumawi, iti sugal. Isungay nilakaw. Di ka kadimadanagan. Gumatagak tumadan, lumangabak at. Anya? Malala, mapanakaw ni dya pagsusugalan. Masigurado ka makabawi akitan.
Apay ngay tatang, awan mo tanti kabarbaro at TV kan refyo. Inla ko ni nanang mo Naabak ngamin iti sugal. Iso nga inla ko na metlang dagiti ginatang ng appliances. Nyalakit din ni nanang. Ininutan na mutla nga ilakla ko dagiti inabak na iti sugal nga appliances. Ay, jak kaya tiyagsa tama nga no agriri kami laeng ka ni nanang mo, anak ko. Ala, bye-bye nyo latan ni nanang, tatang. Di na kaya ti pabagbagaan. Wen, Sonya. Awan ka no bibiyang ko iti kayat na mapasamang. Iso asaan ako na nagtagtagaray. Taaga pa kami laeng. Nay, apay nga awam mo tanya kabarbaro aso pa pagtugtugawak dura. Inla ko na. Tanaaba kak manan nito sugal. Manain. Ha? Manain. Kaya makaisim ka na to. Anya ti kaya tasawan da ita panagisim mo, ha? Awan bakit? Di mo latan ikaskaso ti panagisem ka. Ala, mapangkalatan makisugal no kayat mo. Tawan mo, bibiyang kukin ka. Anya lakit din. Ala, mapangka, nagsugal! Ne, apay ngay asingiran nakmatan ipag. Awan pa'y mo't pagbayad ko. Ay, ipag. Kasapula konti kwarta. Iso nga bayad ka nito utang mo. Awan pa'y nga rod pagbayad ko ipag. Iso apasensyakan. Ay, kano ka kay nga ron nga bayad? Ay, agbayad ak tulata. Ito na adan trabaho. Niya, kano ka pa yung nagsapol iti pagtrabaho? Bagutan kan? Ada pa'y aya mo mga yata manghalakin ka ngagtrabaho? Ay, adan tulata ipag. Sinalbag ki day. Kasla sa ano na mabayadan day utang mo kanyak. Gaputa awang panggedam. Ay, kasanuak pa'y ita na makabawi iti sugal? Ay, apaw. Ang laki din day tangaramid mo. Ngawan tinaida sa rakanon ta dito'y lamisahan na to. Kasanaw, awan mo't kwarta tandura. Insugal mo mo't amin ay. What? Ita, agsapul ka iti makan dito'y lamisaan. Nangipanam ti kwartaan naglakwam kadag iti appliances. Saan ka de nga impaabak mo iti sugal? Siyak Mike ti agsao, Dora. Kinunam idi nga awan bibiyang ko iti panagsugsugal mo. Nagasam, ininot mo't lang nga inlakom dagiti appliances nga inabak mo iti sugal. Makitam itan ti madi nga epekto ti panagsugsugal mo. Ay, kuwa. Awan ti nasayat nga itdan da ita sugal. Ay, kuwa. Awanan ti kanenta. Ay. Naibus aminan nga urnong ta. Ket no itultuloy mo lata ti panagsugsugal mo. Pues, pumanawak matayin. Hinnak met agsapulan iti sabaling asawaay. Anya? Una. Ay, sana. Natula kay. Apay ngay? Di nagpampanawan ka di Diyak kaya tamapukaw kay tibiyag kaw. Please, pagkawanan na kaw. Ija kaw tiyag sugal. Ipag-aasim ka di lakay. Di nagpampanawan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.